Guys, welcome sa atong mga sambingay sa Kristohanon. Kani atong istorya karon alang kini sa mga Kristohanon nga kana bitang musimba, moadtog simbahan pero wala nag-focus sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kumbaga kanang naabitaw magwali sa pulong sa Ginoo pero nagtabi lang sa iyang kauban nga tig simba. So daghan kay na aron panahon nga klase sa mga Kristohanon. So niini nga video makatuna nimo ang lesson sa unahan nga adunay dili mayong samputanan ang susama niya na nga Kristohanon. So magbantay gyud ta sa atong kana bitawng pagkamasilimbaon o sa atong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Magbantay ta nga dili gyud ta ma disturbo ug dapat focus gyud ta sa ato ang pagpamati labi na gyud sa matag panahon nga musimba ta. Kay niini nga video makatuna nimo with supporting verses ang samputanan sa tawo nga wala nag-concentrate, wala nag-focus sa iya nga pagsimba o pagpamati sa pulong sa Ginoo. Unya, naapoy benepisyo, naapoy nindot nga maabot ang tawo nga mamati gyud sa pulong sa Ginoo nga kanang nag-concentrate gyud siya. So, masayran nimo nini nga video sa unahan kung unsa pud ang mga nindot nga may tabo sa maong tawo. Okay? So guys, para masabtan nimo ang maong istorya nato karon, di ta maglangan. Usa ka adlaw ni ana, kining ginikanan mingon sa iyang anak nga, "Nak, kani istorya ni siya guys sa estudyante nga wala na mati sa iyahang maestra nga nag-discuss." So, iyon ang inahan sa iyang anak. "Nak, ngano mang wala man ka na ka-award ron nga quarter?" Iyon ang anak nga, "Ma, lisod kayo ang amo ang lesson. Dili gyud nako makatch up ang amo ang lesson." So grade 4 ni siya nga estudyante guys. Unya gikan sa grade 1 naka-award ning maong estudyante. Kanunay siyang matauran og medal. Grade 1, grade 2, grade 3. Pero pagka grade 4 niya wala na gyud siya ka-award. So nangutana ning ginikanan. So mutoy tubag sa usa ka anak nga lisod daw kaayo ang mao nga lesson nila. So karon adlaw na sa tighatagay sa grado, gipatawag na ang maginikanan nga moadto sa eskwelahan para makatan-aw sa grado. Karon iyon ang ginikanan nga ako juning iyon ang ginikanan ang inahan nga ako juning pangutan-on ang maestra kung unsay performance ining akong anak. So tuod man pag abot dito sa tan-awanay na og grado, nangutana ning ginikanan. Iyon ang inahan nga, "Ma'am, naata ko'y pangutana nimo ma'am. Kumusta man ning akong anak? Grade 4 ni siya. Kumusta man ang iyang performance diri ma'am? Kay nakapangutana lang ko ma'am tungod kay kanimong kong bataa gikan sa grade 1 abot sa grade 3 kanunay ni siyang adunay medal naka-award gini siya. Pero karon nga grade 4 na siya wa man siya natauran og medal." So karon misulti ning maestra, niingon ang maestra nga, "Ma'am, pasinsa kaayo kay kanimong kong imong anak, tuod man bright ning imong anak. Kaso lang madala lang siya sa iyang classmate nga magtabi lang sila during sa ako ang discussion. So dili mamati ang imong anak. Sa panahon nga mangutana ko sa imong anak nga unsay answer ini, muingon man ang imong anak nga, 'Ma'am, wala ko kabalo ana.' Sumuto nga ang iyang grado imbis bright unta ning bataa, miubos gyud kay kulang man siya sa oral recitation. Wala man siya performance kay sa oral recitation. So motoy naka pawala sa iyang kanang award nga wala siya matauri og medal. So moto nga ang inahan pagkabaluan as inahan nga moday na hinungdan nga katong iyang anak wala matauri. So pag uli sa ginikanan moto nga iyang giingnan iyang anak nga unsa man ang imuhang girason ang anak nga dili man day na moy hinungdan sa imuhang kapag wala na tauri og award. Ang hinungdan di ay kay nagtabi lamang di ay ka sa eskwelahan, ingon ang maestra. So ang girason sa anak lisod ko no, pero ang tinuod di ay mo day nagkalisod siya kay wa day siya mamati sa iyahang maestra sa discussion sa maestra. So moto nga wala siya award. Ang nahitabo pa gibunalan siya sa iyang inahan. Katong ba kay mao hinungdan nang nagtabi lang siya, mo sa inahan ang ba sa bata. Kay mo mahinungdan nga
wala to siya kabutangig award kay tungod sa iyang pagkatabian. Sumuto nga baling hilak taon sa bata, pero unsaon man kay namakak man siya, mao man to yang girason nga lisod ko no, pero ang tinuod mo siya namati, so namumuan ang iyang baon mo to, nangayo sa pasaylo nga sunod maningkamot na daw siya. So dinhi lang ta kutob guys sa ato ang sambingay karon. Simple lang kani ato ang sambingay karon, pero in realidad alang sa mga magsisimba po diha sa Ginoo. Kanang daghan bitaw po mga Kristohanon nga susama niini nga kanang bitaw naay gawali sa pulong sa Ginoo, pero wala gyud mag-concentrate ang mga kanaabang namati. Wala sila nag-focus sa ilang pagkamati. Kumbaga, nagtabi lang o unsa pay gikuri-kuri usay mo gawas-gawas panahon sa simba. So, unsa may gisulti sa pulong sa Ginoo niini? Unsa may kanabang samputanan kung inani ang ato ang klases pagkakristohanon nga wala ta nag-focus sa pagpamati. Okay? Matod pa sa Proverbs 14 verse 23, iyon sa diri pagbuhat ug maangkon mo ang hamugaway kinabuhi. Apan pagsigi lang og tabi ug malaot kagayon. O di ba? So giklaro dinhi sa maong verse nga kung magsigi lang ka og tabi maalaot kagayon. Tanawa tong maong estudyante. Naa siya award gikan sa grade 1 at to grade 3. Pero kay pagka grade 4, sige malaman siya tabi na wala ang iyang mga award. Di ba? So kung atong i-apply sa atong kinabuhing Kristohanon, aduna di ay reward ni adtong usa ka magtutuo, usa ka Christian nga focus gud sa iyang pagpamati, di ba? Kung kuhaan nato og lesson tong mao nga sambingay, kung katunta nga estudyante nag-focus pa dai siya og pamamati, wala siya nagpadisturbo sa iyang mga tapad nga nagtabi lang, maka-award unta to siya straight from grade 1 to grade 3. Kay grade 1 to grade 3 nag-focus siya sa pagpamati. Pagka grade 4 na, nadala siya sa iyang mga classmate, kay lain ang mga classmate, nadala siya sa pagkatabian. So mo to hinungdan nga nawala ang ihang award. So the same thing nga may tabo sa atong kinabuhing Kristohanon. Actually, ang ato ang Dios nga gialagaran, gusto siya nga mamati ta sa ihang pulong. Okay? Gusto siya nga mamati ta sa iyang pulong. Ano man? Kaya sa dihang mamati ta siyang pulong, mauni magdala nato og daghang reward sa kinabuhi. No? Sama sa maong estudyante. Nganong naka-award man siya from grade 1 to grade 3, kay namati siya. Sa ato pa, kung i-apply sa atong kinabuhing Kristohanon, kung mag-focus lang yun tas pagpamati sa pulong sa Ginoo, daghan tang makatunan. Ug kanang atong nakatunan, maunay makapadani sa mga reward nga giandam sa Ginoo sa atoa. Daghang reward ang Dios nga atong gilagaran nga giandam sa tua. Kaso lang wala niya mahatag ang mga reward dinhi sa tua tungod kay sa atong pagsimba kaniya, sa atong pagpamati sa iyang pulong, adunay mga panahon nga wala kita nag-focus sa ato ang pagpamati, di ba? Sumuna nga nangawala ang mga reward dinhi sa tua. Pero usbo na to guys, kung inana nga ato ang kahimtang sa pagkakristohanon karon, dapat ma-lifestyle na to nga mag-focus kita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ano man, kay once nga mag-focus ta sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, daghang makatunan tas pulong sa Ginoo, unya kanang atong daghang nakatunan, maunay basihan sa Ginoo sa paghatag sa iyang mga award o silbi reward sa ato ang kinabuhi. Di ba? Matud pa na dismang bersikulo nga kung magsige lang daw ta og tabi, maalaot gyud ta. Okay? Sa ato pa, dili gyud ta kana bitaw mo kumpiyansa ta sa atong kinabuhing Kristohanon. Dapat mag-focus kita aron nga daghan ta makatunan, unya ang Dios mo'y bahala sa ato ang mga reward sa unahan. Giandaman natang mga reward sa Ginoo, pero alang lang ni adtong mga Kristohanon nga adunay pag-focus sa pagpamati kaniya. So muna guys, kung ikaw karon usa ka Kristohanon, matag panahon nga mosimba ta o matag panahon nga mamati tas pulong sa Ginoo, dapat naka-focus gyud ta, naka-concentrate ta, og dili ta magpadala sa atong mga tapad nga nagtabi, kay nganuman maapektahan ang ato ang reward. Adunay dakong ganti ang Dios og reward sa mga tao nga namati pag-ayo kaniya. Salamat guys sa imuhang pagpadayon sa pagtan-aw ni nga video, og kung bago pa ka nga channel, gihangyo og ikaw sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. O kung usakas na igo ni ani, pwede po nimo ning ma-share sa imong kaubanan nga mga Kristohanon, kay daghan po mga Kristohanon nga sama niya karon nga nagkumpiyansa lang sa ilang kinabuhi, wala sila nag-focus sa pagpamati. So salamat, glory to God. God bless.